God's message behind this pandemic. Ang mensahe sa Dios likod nining pandemic nga atong naagian karon. Isa sa pinaka delikado o hadlok nga sakit nga miigo sa atong kalibutan, sa ako lang mahinumduman o gani bisan ang mga katigulangan nga nag-ingon nato, isa sa pinakahadlok gyud kayo ang COVID-19. Gani wala ta nag-expect nining maong virus nga naa dinhi kapasidad mo pasirado sa atong mga highway. Tungod nini nga virus, pila ka mga pier ang gipangsiradan, airport ang gipangsiradan, mga terminal ang gipangsirado. Pinagi nini nga COVID-19, pila ka mga schedules, appointment ang na-cancel. Ang mga tour, ang mga plano nga vacation, pila ka kumpanya ang gipangsirado. Gani tungod nini nga virus, natayog og maayo ang ato ang ekonomiya. Atong gobyerno, pila ka pamilya ang nakabsan sa kinabuhi, sa mga minahal nila sa kinabuhi. Wa ta nag-expect nini nga klase nga virus nga mobilin gyud og history sa ato ang kinabuhi ug bisan sa atong kalibutan. Abi niyo ang update nga abot na siya 28.3 million cases na sa tibuok kalibutan. And yan nga cases nga abot na og 911,000 ang nangamatay. Abi niyo ang pinaka main nga question sa tao, nganong gitugot man ni sa Ginoo? Di ba hangtod karon na si mong hunahuna? Nganong gitugot man ni nga klase nga sakit sa Ginoo? Nganong apil man ang mga Christians nagsuffer? Nganong di man lang ang mga unbelievers? Nganong apil ang mga churches gisirado? Mga ministry ang nangahunong. Unsay mensahe sa Ginoo likod nining tanan. No, nakabasa ko isa ka magazine, international nga magazine sa Amerika, na headline nga nakaingon, "Where is God in a pandemic?" Masabtan nimo ang sulod sa unahuna sa writer nga nangita siya sa Dios nini nga pandemic. Samara nga nangutana ang tao, asa naman ang Dios sa panahon nga nagsakit ug maayo ang iyang katawhan? Asa na ang Dios sa panahon nga nalisang ta og maayo? Asa na iyang proteksyon? Asa iyang provision? Di ba kasagaran mao na ang question sa tao? Once ang tao atakiho na gani sa kalamidad, kasakit, patay, divisions, unsa pa nga mga threats, ang tao dali kay makapangutana, asa naman ang Dios? Pero ako nagtuo ko nga dili na ang mao ang main nga question. Ang main nga question dili kung asa ang Dios taliwala nining pandemic. Kaya ang main nga question, asa ang tao sa wala pa ang pandemic? Sa time nga gihatag pa sa Dios ang kagawasan nga maglakaw-lakaw kada sa highway, makalaroy-laroy ka sa gusto nimong adtuan. Ang question, nangita ba ang tao sa Dios? Sa time nga ang tao na pay freedom sa iyang weekends, nangita ba ang tao sa adlawng Domingo sa Dios? Sa time nga ang tao makahimo pa sa tanang appointments, meeting, schedule, vacation, tour, party, outing, everything nga mag-enjoy sa kalibutan. Question, natagaan ba niya appointment kausa ang Dios bisan man lang sa pag-ampo? So ang question dili kung asa ang Dios nini nga pandemic. Ang question, asa ka? Asa ang tao sa panahon nga gitagaan pa ka sa Dios og freedom sa imong kaugalingon? Nadungog na to ang mga nagkalinlain nga mga opinion sa atong mga leaders. Pang-interview sa media, mga church leaders, mga dagko nga mga government officials sa nagkalinlain nga mga nasod, health experts, mga organizations,
nihatag silag mensahe. Nihatag silag opinion unsay mensahe likod nining pandemic. Na mga church leaders ganihatag silag opinion unsay mensahe sa Ginoo likod nining maong pandemic. Pero abi ninyo, it's not about human opinions. Ang virus nga atong giagian karon dunay dako kay nga mensahe ni sa atong kinabuhi. Dili lang gobyerno ang gitandog niini. Dili lang nasod, dili lang kalibutan, bisan ang mga churches, bisan ang mga Christians, bisan ang mga individual, matag pamilya, o pinakaultimo nga tao sa kalibutan. Dunay mensahe ang Dios likod niining tanan. Ug unang butang atong masabtan, unang mensahe nga gihatag sa Ginoo nato. God is reminding the people that they are becoming boastful. Isa sa nakita nako nga mensahe sa Dios nining maong pandemic, pagpa-realize sa tao nga nahimo na tang hambog sa atong kaugalingon. Nata sa usa ka generation nga gina-promote ang pag-expose sa tao sa iyang mga achievements. In fact, indirectly ang tao nahimo tang boastful, hambog sa atong kaugalingon nga mga inventions. Nahimutang boastful indirectly sa atong kaugalingon nga bahandi sa atong family, sa atong mga relationships, sa atong kaalam, sa atong health. Nalimta nato nga kung dili tungod sa grasa ug kaluoy sa Dios, patay ta atubangan sa Dios. Nalimta nato nga kung wala pa ang Dios dipiko siyang tuhod o gitandog niya ang yuta, nagpabilin patang abog karon siyang atubangan. Nalimta nato nga ang Dios mo'y tag-iya sa tanang butang. Munang ningon siya sa Psalm 75 verse 4, ang Ginoo naghatag og warning dinhi. Sa NLT nga version ningon siya, I warned the proud. Giwarningan sa Dios ang mga proud, ang mga boastful. Ingon siya, stop boasting. Hununga na ang pagpanghambog. Hununga na ang pag-promote sa imong kaugalingon. I told the wicked, do not raise your fist. Suko ang Ginoo sa mga tao nga hambog, sa kanasod nga nahimong garbuso kayo sa ilang kaugalingon. Ninumduman ako sa Genesis chapter 11. Sa time nga ang tao, grabe kay ilang confident, ilahang tinguha nga makabot nila ang langit. Nga para nila makabot nila ang langit, pinaagi silang kapasidad. So nagtukod sila og dako kay nga tore. Nga mas known na to nga the Tower of Babel, Tower of Babel. Nagtukod sila tower para nila kabuton daw nila ang langit, pinaagi na nga tower. Ug nahimo silang proud, silang kaugalingon. Ingon ang Bible sa Genesis 11 nga minaog ang Dios, gilumpag niya mong tower o for the first time gihatag niya ang mga nagkalinlain nga lingwahe sa matag tao, hinungdan nga nagkatibulaag sila. Sa time nga ang Egypt, sa time nga gusto kuhaon sa Ginoo ang katawhan niya, diya ilawom sa Ehipto. Sa time nga nahimong proud o garbuso ang maong nasod sa ilang mga nagkalinlain, gisimba nga mga Diyos-Diyos. To the point nga pag-introduce ni Moses sa God sa Israel, nahimong proud ang maong Pharaoh. Nga para niya, wako nagkinahanglan si mong God na ako'y mga gods and goddesses. Makita nimo sa history, bisan sa Bible, yung gipadadaan sila napulo kahampak. O sulod sa mga hampak, na diha ang kagutom, na diha ang daghan kaayo nga mga sakit-sakit. Labaw sa tanan, na diha ang patay. Libuan ka mga Egyptians ang nangamatay ni ana lang pangitabuan. And sa time nga ang Israel, nisaka na ilang pride. To the point nga ilan ang gi-reject ang authority sa Dios, pinaagi sa pag-reject nila sa authority ni Aaron o ni Moses. Nahimo silang proud na silang kagulingon. Ingon ang Bible sa Book of Numbers, giablihan sa Ginoo ang ibaba sa yuta, ug gilamoy ang pila ka libo ka mga Israelite nga buhi, gitabunan sa yuta ni anang adlaw lang. Ngilngig kaayo once ang Dios
mupahungaw na siya sa iyang kasuko. And probably mo nagihimo karon sa Ginoo sa ato ang nasod, sa ato ang kalibutan. Muna higala igsuon ang virus nga nahitabo karon sa atong kalibutan, pagpahinumdum ni nga mga butang nga gipanghambog ug may sa tawo walay mahimo sa iyang kagulingon sa paghatag og proteksyon. Giprove dinhi nga bisan ang imong kwarta dili makapugong sa pagsud sa virus. Giprove dinhi nga bisan ang imong good health, pila ka tuig nimo gina-maintain, pila ka tuig nimo giampingan, dili igo nga makasagang sa virus. In fact, daghang mga doctors ang nangamatay. Giprove nini nga virus nga bisan ang atong mga hospitals, ang pinakailado nga hospital sa tibuok kalibutan, dili igo nga makahatag og assurance nga kaya niya pugnan ang kinabuhi sa pasyente. Ug bisan gani ang pinakalig-on nga nasod sa tibuok kalibutan, dili makahatag og igo nga depensa nga dili makasulod ang maong virus. Nini nga virus giprove sa Ginoo nga the more ang tao nang hambog sa kagulingon, the more giprove sa Ginoo nga ang tao usa ka huyang kayo nga binuhat. Walay mahimo ang tao. Kwarta, pinaka high-tech nga technology, pinakadato nga nasod, pinaka high-tech nga hospital, walay nahimo sa pagsagang sa virus. Ingon ng Proverbs 27 verse 1, "Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring." Bisan pag moingon ka, bisan pag maigo kog virus, di gapon maapektuhan akong financial needs. Daghan kong negosyo, daghan kong influence. Bisan pag maigo kog virus, saka daghan, pwede na ako paliton ng mga medisina, kaya gyapon na ako i-overcome. Sabi na naging mga tao biya ang inana, nagsalig ug maayo silang kagulingon. Pero ingon ang verse, "Do not boast about tomorrow." Ayaw gyud panghambog sa imong kinabuhi karon. Kay wala gyud ka masayod unsay ugma. In fact, daghang mga mayor ang naigo sa virus. Daghang mga government officials ang nagaigo sa virus. Daghang nangamatay nga mga doctors. Ang virus walay giila. Bisan pag ikaw ang pinakailado nga tao sa kalibutan, wala ka balibari sa virus. So ito makita din nga di gyud ka panghambog. Kung wala man ka naigo sa virus, dili na butang para manghambog ka. Healthy manggod ko. Siyempre, wa ka kabalog yun, unsay may tabo inigmata nimo sa usa ka buntag. Di ka ka-sure hangtod kanus ang magpabili nimo imong kwarta. Di ka ka-sure hangtod kanus ang magpabili nimo ang mga minahal nimo sa kinabuhi. Sakit kayo ang namatyan og minahal sa kinabuhi during sa pandemic. Di ka kabisita, di ka kita, gikuha sa iyong balay, gida sa ospital, wa na kay update, di ambot na kung nabay phone call, mo di man kakupot sila dito sa cellphone. Di ka ka-update, taon sa ingnon lang ka, namatay na, gikremate na. You see, do you think grabe na siya nga klase nga pain? Nawad na kagminal sa kinabuhi, wa pa gid nakita sa katapusang hugna. Di pa gid may tsura, abog na ang hatod sa iyong balay. Di ka kasigurado hangtod kanus atama ng imong kinabuhi. Gani, daghag nangamatay nga natuglang. So ingon, do not boast about tomorrow. Ayaw pang hambog si mo ugma, kay wa ka nasayod unsay mahitabo sa ugma. Wala ni nag-exclude sa mga Christians. Di ni mensahe lang sa mga unbelievers. Kay bisan pag unsa ta ka faithful nga Christians, we can claim all the positive promises of God. Ang Ginoo mag-provide, ang Ginoo maghatag good health, ang Ginoo maghatag og kinabuhi taas, but still naa niya ang control. Daghag mga Kristohanon nga nailahan ako nagpray pa na ng gabi una before natulog og dugang kinabuhi, wala nakamata pagkaugma. Because God is in control of everything. Di ginato kontrolado ang tanan. Therefore, di kita pwede manghambog.
indirectly, of course di ta hambog directly, pero indirectly di ta kaingon, kuya manggod ko, ligon manggod ko, naa manggod ko back up, naa manggod ko influence na. Ayag yung ingon niya na. Salig lang gyud gihapon ta sa Ginoo. Once masabtan ta na every single breath nga imong giginhawa every day, pasalamatan gyud mo nagmayo sa Ginoo. Number 2, the second message of this pandemic, God is reminding us that people are all equal in the face of death. Now, ang mga tao, nagkalain-lain man tao grasa, lain-lain tag cultures. Ang tao sa tibok kalibutan, lain-lain og mga traditions, lain-lain tag mga sizes, lain-lain og mga colors, lain-lain ta og mga background sa kinabuhi. Pero sa dagway sa kamatayon, pariha lang tang tanan. Ug mo ni gihatag nga mensahe sa virus. Makita nimo ang virus walay girespeto nga races. Walay girespeto nga nationality. Nagsugod siya sa China, niambak siya sa laing nasod, niambak sa laing nasod, halos tanang nasod sa tibok kalibutan affected na sa mga virus. See, gani sa 911,000 nga nangamatay sa karon nga update, naa diha nabalita ang mga dato ug mga pobre. Inila ug ultimo, bata, tigulang, nagkalinlain nga background sa kinabuhi sa tao. Lain-lain siguro tag background sa tong culture, pero once ang kamatayon manuktok na sa kinabuhi sa tao, pariha lang tag hulagway tanan sa Dios. And one day moatubang ta sa atong buhi nga Dios siyang trono. Ug inigatubang sa tao didto, walay kalag didto nga dato ug kalag nga pobre. Tanan kalag nga nagkinahanglan gyud sa kaluoy sa Dios. Gani ingon ang Revelation chapter 20 verse 12. Ingon ni John, and I saw the dead during his great white throne, great and small and great, standing before God. So nakita ni John sa white throne judgment nga naglinya ang mga tao nga di maihap. Pero si John gitagaan sa wisdom sa Ginoo nga ang mga kalag nga naglinya sa white throne judgment na di na ang mga small and great. Ang mga businessman o mga empleyado, ang tao nga nas gobyerno o ang tao nga piniriso, ang tao nga dato o ang tao nga pinakakabus, naa dinhi sa great white throne judgment. O ang mensahe sa virus dili lang about sa kamatayon sa tao. Nagpahinumdum po ni nato sa pagpangandam ni ini nga kahimtang. Abi niyo, ang kamatayon dili nimo ay katapusan sa tanang butang. Dili nimo ay kanabang paghunong sa paglungtad sa tao sama sa ginuhuna sa uban. Ang kamatayon usani ka bridge sa laing dimension sa kinabuhi. Gani ingon si Christ, samara nga natulog. O yun ni Paul, being absent from the body is being present with the Lord. Meaning to say, once ang tao makabsent sa kinabuhi physically, tuwa na iyang kalag dito sa presensya sa Dios. O dito sa hukman. So ang kamatayon sa tao, dili dead end, dili period. Usani ka bridge nga moabli nimo sa bagong dimension sa tinuod nga realidad sa kinabuhi. Ang question, andam na baka ni ini? Bisag unsaon na itong simbako, tabukog, pito kalaod, unsa pa itong tuktukon. Di gyud ta makabalibad once mo abot na nga appointment. Ingon ang writer sa Hebrews, it is an appointment. Death is an appointment. Di ni mo na pwede balibaran nga appointment. Ang question, ready na ba ka? Yes, ready na siguro ka kay Kristohano na ka for how many years, nakadawat lagi ka ni Christ. Unsay, how about sa atong mga relatives, mga loved ones? Andam na ba sila? Pero ang kamatayon, dili ni dako nga kawadon. Kang pinakadako nga kawadon, sa time nga mamatay ang tao nga wa gyud kadawat ni Christ. Muna'y pinakadako nga kawadon sa kinabuhi. Pero ingon ni Paul, sa katao nga naisigurado gyud nga relasyon sa Dios. Ingon ni Paul, for me to live is Christ and to die is
gain. Ang kamatayon sa usa ka Kristohanon ginansa. Diin man kung andam na tanining mga butanga, walay rason nga mahadlok ta. Walay rason po nga di na to ni i-share nga to sa uban. Number 3, this remind us of the wasted times we have done on earth. Gipahinumduman ta sa Dios nini nga virus sa mga butang nga atong gisayang-sayangan lang dinhi sa yuta. Pero abi ninyo, ang isa sa mga dagko nga balita tungod na nga virus, daghang mga events ang na-cancel. NBA na-cancel. Olympic na-cancel. Uban pa nga mga field games, soccer, football, baseball na-cancel. Youth camps. Nanantay mga tickets, mga ladies, national youth camp, men's camp. Tanang mga tourist spot sirado. Kung unsa kasaba ang Cebu City, bisan pa ang Lapu-Lapu City, inana pud kamingaw during sa lockdown. Unsa pa? Gisirado ang mga disco bar. Gisirado ang mga mall. Gisirado ang mga casino. Nahimong Diyos nun kadali ang tao during sa pandemic. Sirado ang mga vacations. Cancel ang mga flights. Cancel ang mga tour. Wala say party-party. Wala say gimmick-gimmick. Cancel ang mga wedding ceremonies. Daghan kig nga cancel. Abi mo nini nga butang, gipahinumduman ta sa Dios nga kining mga butanga ang kasagaran nagatuyok na sa cycle sa kinabuhi sa tao dinhi sa yuta. Halos kining mga butanga ang gipangsirado sa Dios maoy nagbuo, mo'y naglangkob sa sugilanon sa tao dinhi sa yuta. Kaya ang kinabuhi sa tao sa yuta halos mahitungod na lang sa tong kagulingon kalipay kaibog sa unod. Og dinhi nga point gipakita dinhi sa Dios nga ang tanang butang nga gikabisihan sa tao, ang tanang butang nga para sa tao importante o gikalipay niya, gipasirado tanan sa Dios. Di na ito ma-realize nga ang Dios naagyapon sa trono. Kay bisan ang mga butang nga gipanghambog nato, kaya di ay gihapon niya ipasirado bisan sa segundo lang. Muna ingon ang writer sa Ecclesiastes chapter 1 verse 8. All things are full of labor. Man cannot express it. The eye is not satisfied with seeing, nor the ear filled with hearing. Ingon si King Solomon, ngang tao grabe hago. Grabe na itong paningkamot. Overtime, sidelines, dugay na mga tulog, mangyawat, everything. Walay tao nga wa naning kamot karon. Tanan ning kamot. Pero ingon niya, ang mata dili gid matagbaw sa iyang makita. Ang iyang dalunggan dili matagbaw unsay iyang nadungog. Ug mao na actually ang status sa tong kalibutan karon. Tanang nagtukmod sa tao mubuhat sa mga butang tungod sa kaibog sa mata, kaibog sa unod, kaibog sa ang tawhanon lang nga bahin. The more ka mo focus sa butang sa kalibutan, sultihan ti ka, the more ka dili masatisfied. That's the point. The more ka mo focus sa money, the more jud ka dili masatisfied sa money. Di lang money, relationships. Unsa pa? Fame. Daghang mga butang ang pwede maibgan sa mata. And the more ka dili satisfied niya ng mga butanga, the more ka maningkamot nga managhana nimo. And the more ka maningkamot nga managhana sa imong kinabuhi, diha ka hinihinay o dili na ka makapansin nga ang imong kinabuhi nagtuyok na niya nga cycle sa pagpaningkamot. Munang lisod na kayo kuhiton ang tao sa paglingi sa Dios once ang imong mata nakalak na sa mabutang sa kalibutan.
And it's about time nga ang Ginoo nagpapansin usab ang verse ganina sa Proverbs chapter 1. Nabasa nimo dito ang content ng Ginoo ni bati gid og pagselos. Dili lang kasuko iyang gibati, nagselos pud siya. Og ang word nga selos or jealousy dili na mahitabo sa usa ka higala lang. Gani ang word nga selos diha na sa magtiayon applicable. Of course, ang Proverbs unang gipadunggan sa Ginoo ang nasod sa Israel. Pero sa New Testament, ang message ni nato ngadto sa yang church. Kaya ang church sa Ginoong Hesus, gi-engage na niya someday diha sa eternal nga wedding. Ug nibati siya pagselos. Kay bisan ang iyang iglesia mismo, hapit na nakalimot niya. Munang apil ang mga churches na close during sa lockdown. Wala excuse. Mga Bible studies na sirado. Mga ministries na sirado. Daghang mga churches. Gani, nakadungog og balita nga nag-open ang mga churches after sa lockdown. Wa na'y member na nimba, na-open na nun ang church. Na'y mga churches nga nagsirado during sa lockdown, after sa lockdown ka nag-resign ang mga pastors. Daghang mga ministries ang naapektuhan. Tungod kay usahay mo bati pod og pagselos ang Ginoo kanato. Number 4, this reminds us that our only hope is in God. Pagsulod yun sa virus sa Lapu-Lapu area, nagpanik din ang mga tao. Namalit na, kang panik, wa kay baluba unsay saktong paliton. Taka nagpamalit, gihurutan ng alkohol, gihurutan ng bugas. Pag-abot mo dito, mais na muna abtan. Pag sud adlaw, wa na ibaligya gid bisag mais. Alcohol, mask, gani naabot sa point nga ang mask mura nagkantidad sa kinabuhi sa tao. Dito sa Manila nagsinumbagay hapit ang pinatyan ay tungod lang sa mask. And sa Cebu City, wa natarog hatag ang mga mask sa pagbaligya, halos nagpinatyanay ang mga tao. Grabe ang tao magpanik. Ug mas nagpanik pa ang tao sa virus na COVID-19 kasa virus nga gitawag og sala. Nakadungog kog balita, I don't know kung sa Pilipinas ba itong ubang part sa nasod ba, naay bata nga naigo sa coronavirus. Baby. Di na ko ka hinumdom kung asa to particularly. Naay baby nga na-infected sa coronavirus. Of course, iyang mama naman sa virus. Kung ikaw parent sa imong bata na igo virus, gusto gini mo makuha ang virus. Kung unsa ka kalagot sa virus, inana nimo kalabod ang bata. Kung wa kay pakialam sa bata, wa kay pakialam sa virus. Pero ang question, unsaon karon sa doktor nga mapatay ang virus nga dili mahilabtan ang bata? Abi ninyo, the same na sa situation sa tao. Ang tao na apoy virus nga labaw pa sa COVID-19. Virus nga miut-ut ug midugmok ug maayo sa kalag sa tao. Ug kini nga virus gitawag ni sa Bible og sala. Ang virus nga sala nga nipuyo sa atong tibok, lawas, espiritu ug sa atong kalag. Love sa Dios ang tao. Hate niya ang maong sala. Ang question, unsaon karon pagpildi sa Dios ang maong sala nga dili maapektuhan ang tao? Kaya ang sala ni puyo nagmaayo sa kinabuhi sa tao. Unsaon nga mamatay ang sala, ang virus nga dili maapektuhan ang tao? Ang answer, pinaagi sa cross ni Christ. Abi nyo ang Bible, ang sugilanon sa Bible mahitungod ni sa usa ka Dios nga nagpakatao ug minaog sa yuta, nakig-uban sa mga tao nga na-infected sa virus nga gitawag og sala. Niani si Christ sa yuta, wala siya gidala nga mga protective gear.
Wala siya naga-face mask. Ang point nako is nakighalubilo siya sa mga tao nga infected mismo sa mong virus nga gitawag og sala. Gani ang nahitabo sa kasaysayan sa cross 2,000 years ago. Ang namatyan sa atong Ginoong Hesus ang maong virus. Ang maong virus nga maong sala nga mismo ni connect na infected po itong Ginoo. Tungod kay di niya pwede bayaran na itong mga sala kung di siya una mismo po ma-infected sa maong virus. Halos the same ang situation. Gilansang siya sa cross, and that is a form of isolation. Gi-isolate ang atong Ginoo. Walang siya gi-quarantine. It's a form of isolation. Gilangsan siya sa cross. Bawal sa hikapon. Bawal sa duulon. Bawal sa kaluyan. Kay siya mismo na infected na sa mga virus. Namatay siya sa cross tungod sa sala sa tao. Ato siyang gipatakdan sa atong virus. In other words, siya ang namatay. Pero sa iyang kamatayon, gikuha niya tanong virus sa tao nga nagpuyo sa imong kasing-kasing. Namatay siya, gi-isolate. Sa time nga gilansang sa cross, walay relatives nga nakabisita niya. Although na iyang mother si Mary, pero walay nahimo si Mary, nalang sa distansya. Walay disciples nga nagpakabana ni Christ. Walay disciples nga nangamusta ni Christ. Labaw pa siya nga gi-quarantine. Labaw pa sa usa ka isolation room. Kay nakita niya yung mga disciples pero way nagpakabana niya. Namatay siya tungod sa imong virus ug akong virus. Siya ang gihukman samahan sa Dios tungod sa atong sala. Namatay siya sa cross. Pero after 3 days, nabanhaw ang atong Ginoo. Butang nga makalaom ta ni Christ, dili patay ang atong pagtuo sa atong Ginoo, kay siya mismo ni banhaw sa kugulingon gikan sa lubnganan. Nagpamatuod nga kaya niya dugmukon ang maong virus ug ibilin tanan didto sa lubnganan. Nabanhaw siya nga usa ka bag-o ug limpyo na tubangan sa Dios. Abi nimo ang coronavirus hangtod karon wala pagi genuine nga antidote. Wa pagi genuine nga cure. Di pa ta kalaom kung 100% bagid na nga klase nga cure kung na may injection. Pero ang virus sa sala nanay antidote. Ug siya si Jesus Christ. Amen. Kang pinakahadlok nga virus sa kalibutan sa atong kalag, gibuhatan na ni Christ og solusyon. Namatay na siya sa cross, iya nang gi-provide ang pinaka-ultimate nga solusyon sa imuhang virus. Once dawaton siya sa kinabuhi sa usa ka tawo nga makasasala, regardless siyang status, regardless siyang background, unsa siya ka makasasala, kaya sa tagaan ug bag-ong kinabuhi. O kung naa na nimo karon, simbaha ug dayga ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pasidunggi siya. Kay wala sa nagngisi nga nagdupa sa cross. Wala sa nagkalipay nga gilatos nga langkat yang panit dito sa cross, dito sa Roman courts. Seryoso siya sa iyang hangyo nimo nga isangyaw nimo ang maayong balita. Seryoso kay siya nga naghangyo nimo nga ihatag imong best. Kay wala sa nag-joke sa cross. Dili 20% sa iyang pagkatao ang namatay sa cross. 100% namatay ang atong Ginoong Hesus sa cross. And dili siya deserving tagaan natong kaulaw. Dili siya deserving magulaw-ulaw ta sa mga tao. Kung ni-claim ta nga mga witnesses sa atong Ginoo, mu-witness ta para niya. Kung naka sa isa ka korte, na na ang judge, na diha ang mga attorneys, na ang attorney sa nagdepensa, na ang attorney sa nag-interrogate, na ay isa ka witness. Now, ang witness mo isa sa mga solusyon nga ma-reveal ang kamatuoran, nga makahatag og sakto nga tubag sa maong kaso. Gi-interview ang witness.
Nakakita ba ka? Yes, sir. Nadungog ba nimo? Yes, sir. Andam ba ka mo witness? Dili. Walay pulos na nga witness. I don't know, gitawag pa nag-witness kung dili ka mo witness. Kung witnesses ta ni Christ, kung witness ka siyang salvation, kung witness ka sa gihimo sa cross, ingon sa Bible, kung witness ka si Christ na nasi mong kinabuhi, ayaw ikaulaw. Ayaw sa ikaulaw. Sakit kay na nga part sa tong Ginoo nga siya mismo nagpakaulaw sa cross para nimo. Kunya maulaw ka. Madunggan lang og Jesus Christ ang imong baba sa ubang tao. I don't think so unsa na nga klase nga faith nga nata sa Ginoo. It's not about time nga maulaw ta. Gani wagi dapat higayon nga ikaulaw nato na. Pero knowing nga naatay inana nga feeling sa karon nga time, seryoso na kay ang Ginoo sa iyang mga communications. Sa una iagi lang niya dream ang communication. Sa Old Testament padamguhon lang kaniya na nasa message. Sa unang panahon pinaagi lang prophet. Ang prophet na may mangugat og paghatag sa message. Pero sa karon sa atong panahon, mga bungtod na ang pangtayugon sa Ginoo, muhatag na sa message. Mga missiles na ang iyang ipangpadala, muhatag na sa message. Mga asteroids na gikan sa kawanangan iyang ipangtagak sa kalibutan, muhatag lang sa message. Tungod kay di man muhatag og message ang iyang church. Pipila lang man ang musangyaw sa iyang maayong balita. Abi yo privilege ang musangyaw sa Ginoo. Pagsud ni Christ sa Jerusalem, naghugyaw ang mga tao. Ningon ang mga disciples, panghunong mo. Gipahilom sa mga disciples ang mga tao nga nagkalipay. Unsa ingon ni Christ? Kung pahunungon nimo sila, ang mga bato ug ang bukid mo'y magaambak sa kalipay. Pwede ang Ginoo mo grace og mga bato, mga bukid, mga kahoy mo'y musangyaw sa maayong balita. Wa sa nakinahanglan sa tao, wa sa nakinahanglan sa church. Kay kaya niya bisan ang mga bituon ang kinayahan pasangyawon sa gugma sa Dios. Pero gitagaan nag privilege ang church nga mo'y bubuhat niini. Hinumdumi, privilege ang pagsangyaw sa maayong balita. So kung gisugo ka nini, pribilehiyo ka na nga makaalagad ka sa Ginoo ni ana nga pamaagi.